matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes karon pitsa 14 ni buwan sa Marso ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Solapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, paglikay sa plastic leakage ngadto sa kadagatan gitun-an sa LGU Iligan. Babaye kaasinso karavan mo serbisyo sa barangay poblasyon og tambakan sa Marso 15. Pag-apply isip usa ka NBI agent gitugutan basta nakapasar sa bisan unsang board exam. Australian gipahimangnuan ang mga katawhan niini sa pagbiyahe sa Pilipinas tungod sa risgo sa seguridad. Armed Forces of the Philippines gipanghimakak ang mga taho nga pag-resign sa pipila ka military personnel human sa pag-aresto kang kanhi Presidente Duterte. Duterte pwedeng makapangita og legal remedies human sa iyaang pag-aresto. Balita sa gawa sa nasod, mga overseas Filipino workers sa Israel gipasidan-an nga magmaigmat sa pagsakay og public transpo. Balita sa kinabuhing Kristohanon, resolusyon nga gipasa sa US Congress nagpaila nga adunay nahitabong mga pagpangluto sa mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye gitudloan sa Asia Institute of Technology sa Thailand ang mga empleyado sa gobyerno gikan sa lokal ug nasyonal nga ahensya, private sectors ug civic society organization sa iligan sa proper disposal sa basura, pag-mintinar sa Central Materials Recovery Facility, paggamit og landfill og dili open dam site, ingon man na pagpamino sa plastic consumption og paggamit og alternatives aron dili makaabot sa dagat ang plastic nga basura. Mipailawom usab ang mga partisipante sa workshop kabahin sa recycling, related marine pollution. Highlight sa aktibidad ang makatabang sa pagpugong sa plastic leakage nga saktong paghipos og basura. Kinahanglan panalipdan ang marine environment. Gitataw ni Armin Aluro, ang head sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, ang kamahinungdanon sa responsibilidad nga pagdumala sa basura nga maoy hinungdan sa katalagman. Sumala pa niya nga focus karon ang buhatan sa prevention and mitigation diin target nila ang zero casualty kung adunay kalamidad. Ang duha ka adlaw nga workshop tinguha sa paghimo og City Plan of Action on Marine Litter gipanguluhan kini sa City Environment and Management Office ug Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office, kauban ang mga Asia Institutes of Technology sa Thailand.
Muhatod og mga serbisyo alang sa kababayenan ang babae ka asenso caravan sa Marso 15 Sabado ug mga adlaw sa Barangay Poblasyon ug Tambakan ni Dakbayan Siligan. Gitanyag nini ang 3-in-1 na check-up sa cervical cancer og free legal consultation sa mga babaeng nakasinati og pagpangabuso. Adunay himuon usab nga purple rally nga magsugod sa alas 8 sa buntag nga panguluhan sa kababayenan nga apilan sa libuan ka mga partisipante. Gitugutan na sa National Bureau of Investigation NBI ang mag-apply sa ilahang buhatan isip mga agent sa ahensya bisan kinsang graduate sa bisan unsang kurso og nakapasar na sa board exam. Sumala pa kang NBI Director Jaime Santiago kung kanhi ang mga gidawat lamang sumala pa niya sa ilang opisina mao ang mga abogado o mga certified public accountant karon ang mahimo ng bukas sa mga board passers gikan sa lain-laing kurso og mahimo nang mag-apply. Sa karon padayon ang pagpang-recruit sa ahensya sa mga bag-ong agents alang sa mga operasyong giatubang samtang giawhagan sa direktor ang publiko nga gustong mag-apply sa ilahang buhatan. Dugang pa niya nga daghang pangbakante o padayon ang pagpangdawat silang ahensya sa alang sa mga bagong agent nga panguluhan sa ilahang opisina. Nagpagawas ang Australian government og usa ka travel advisory aron pahimangnuan ang mga Australianong katawhan nga magmatngon sa pagbiyahe sa Pilipinas ilabi na kon mopaingon dinhi sa Mindanao. Kini tungod usab sa risgo sa seguridad sa nasong rehiyon sama sa mga hulga sa terorismo og mga serye sa mga bayolente. Nakalatid sa nasong advisory nga misamot ang hulga sa mga demonstrasyon og civil unrest tungod sa pipila ka serye sa pagpanghitabo. Tungod dinhi gipahimangnuan sa kagamanan sa Australia ang mga katawhan nga likayang moapil sa mga protesta o mga dagkong pagtapok-tapok tungod sa posibleng mamahimong bayolente sa uban. Gikabalaka usab sa posibleng hulga sa mga transport essential service. Busa gitambagan ang mga katawhang Australiano nga sundon ang guidance sa local authorities. Gihatagan og katinawan usab sa advisory nga adunay hulga sa pag-atake sa mga public area sama sa tulungaan, hotel, shopping mall, restaurant, simbahan ug uban pang dagkong tourist area. Lakip sa mga lugar nga gitumbok mao ang Central ug Western Mindanao, lakip ang Zamboanga Peninsula, Sulu ug Southern Sulu Sea. Kung asa mitaas sumala pa ang hulga sa terorismo ug pagpangidap. Una nang nagpagawas ang US Embassy nga nakabase sa Pilipinas sa susamang advisory. 5 ka adlaw ay pa nag-advisory ang Australia. Gitumbok usab sa advisory sa US ang sumala pay hulga sa kidnap for ransom activities sa pipila ka mga lugar sa Western Mindanao sama sa Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur ug Zamboanga Sibugay. Gipanghimakak sa armadong kusog sa Pilipinas ang mga taho nga nag-resign. Sumala pa ang pipila ka mga military personnel subay sa pag-aresto kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa usa ka pamahayag gisulti ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla nga dili pa kumpirmado ang mga balita kalabot sa sumala pay pagluwat sa mga Armed Forces of the Philippines personnel isip pagpakita og suporta sa kanhi presidente nga giaresto paingon sa dahig Netherlands. Niadto nga Martes tungod sa sumala pay nahimo niining krimen batok sa tawhanong katungod sa panahon sa kampanya sa iyang administrasyon kontra ilegal nga droga. Kalabot ini giahwag sa Armed Forces of the Philippines official ang tanan nga likayan ang pagpakatag sa mga dili kumpirmadong impormasyon o ipatigbabaw ang kritikal nga pagpanabot. Sumala pa ni Colonel Padilla nga nagpabiling profesional nagkahiusa og non-partisan institusyon ang Armadong Kusog sa Pilipinas committed sumala pa sa mandato nini nga depensahan ang nasod og pagasilbihan ang katawhang Pilipino. Padayon usab sumala pa niya ang ilahang mga sakop nga nakatutok sa ilahang pagipanumpa ang katungdanan baruganan sa rule of law og chain of command. Sa kabahin usab sa Philippine Army gisulti sa Army spokesperson Colonel Luis Di Maala
nga wala sila nadawat nga bisan unsa mang report nga adunay nagresign nga mga sundalo o galing man. Sumala pa niya nga ang report ang gikan sa social media ang dili kini angayng tuhuan. Gisiguro usab sa army official nga nagpabiling taas ang moral sa army o nagpabiling usa ka professional nga organisasyon ang nakatutok sa mandato dinhi giatubang sa nasod karon og ubang mga problema. Gipamugos usab niini ang dili kinahanglan ang loyalty check sa ilang hanay. Samtang gisulti usab ni Philippine Air Force Colonel Maria Consuelo Castillo nga wala sila na monitor nga adunay pag-resign sa mga personnel sa ilang hanay. Mahimong mangita og lain-laing legal nga pamaagi si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa sunod sa iyang pagkaresto o iyang pagka-detain sa Netherlands. Sumala pa sa Department of Justice. Sa usa ka pamahayag, gipangutana si DOJ spokesperson Micro Clavano kung adunay posibilidad bang mapabalik si Duterte sa Pilipinas tungod sa kasamtangan siyang ana sa jurisdiksyon sa International Criminal Court kalabot sa mga kasong krimen against humanity dala sa dugoong war on drugs sa ilalom sa iyang administrasyon. Ang tubag nga makabalik mainungdanon mainumduman nga niadtong Martes giaresto si Duterte human na magpagawas ang ICC og usa ka warrant batok adto kaniya. Ang warrant ang gipasa pamaagi sa International Criminal Police Organization Interpol tungod kay nag-withdraw na ang Pilipinas gikan sa Rome Statute. Sumala pa sa datos gikan sa mga human rights groups nga mukabat sa 30,000 ka mga tawo ang namatay sa war on drugs sa administrasyong Duterte. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nagpahinomdom sa mga overseas Filipino workers ang Philippine Embassy sa Israel nga magmaigmat sila sa pagsakay sa public transport sulod sa Israel. Gipasidanan sa embahada nga motago o mangitag luwas nga lugar ang mga overseas Filipino workers kung sila ang naa sa hulga. Dogang usab sa embahada nga mas maayo kung ang mga overseas Filipino workers ang maggamit og bicycle, electric scooter o adunay kuyog nga kaila nila samtang sila ang naa sa publiko nga lugar. Gihawag usab ang mga overseas Filipino workers nga dili moduol sa mga pwersa sa IDF aron nga dili sila maalaan nga hulga sa mga kasundaluhan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gitinguha sa US Senate nga ipasa nila ang Senate Resolution 52 o sa ka resolusyon nga nagpasiguro sa kagawasan sa pagsimba alang sa mga katawhan. Katuyuan sa nasong resolusyon ang pag-ila o pagkabalaka sa mga nahitabong pagpanglutos ngadto sa mga Kristiyanon sa tibuok kalibutan. Tungod niini, mamahimo kining lakip o prioridad sa foreign policy sa Amerika. Kini nga resolusyon nakakuha na og dakong suporta ngadto sa mga senador gikan sa Republican Party. O karon sa kahimtang sa pagmanabana sa dagan sa panahon, ang kinatibukang nasod nga Pilipinon ang makaangkon og may dagan sa panahon. Gawas lamang sa ginagmay nga mga pagulanulan o manag-umon nga kalangitan nga labi na nga matagamtaman panahon sa kapunon og sa sayong taknas kagabion kini epekto sa easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5 ug mosab unya sa alas 6 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinibuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug maingon, maayong buntag, Iligan.
Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.